si Tirso, ginaingon, buang kuno ang lalaki nga mahigugma nimo. Aw, buang tingali ko, kay nahigugma man ko nimo. Mao kini ang natabo sa kong kinabuhi, nga dili ko mahimong mahikalimtan. Mao ba parts? Porbida misugot si sir nga mulib kang mga usag semana, ha? Mulib ka sa trabaho kay madto ka kuan? Madto ka kaso ka madto, ha? Sa mong lungsod bay? Ako na yung lungsod, eh. Muli ka yung lungsod. Oo. Ako gining susihon. Kung unsa ka tinuod nga report ni Papa Andoy nga may laing uyab si Aileen. Pida, bino part. Gwapang sugot sa Aileen. Kato imong uyaw, baka muro daghan kay laking trada yun ato niya, eh. Bisan dagang paglaki nga mudot-dot niya parts. Kung tarong gisek utok, dili siya musugot og laki nga may uyab naman siya mao ako. Seryoso po lagi ka, pero ang ako ba, kuyaw mo kayo, kung doon na laki nga mga uyab na niya, mas gwapo niya, mas macho pa niya, mo niya, nindot kay Glawas, ha? Madad na niya siya taon, musamot nga, awa na. Maturjak ka na siya, glait na, awa na. Biya ka sa trabaho ni Madali, human ka, porbida. Basta sa sunod adlaw parts, muuli ko sa ato. Ako ning klarohon ng tanan. Porbida, lipayan ako, sugot sa iyo nga, bakasyon tag, kuyog ko nimo, bakasyon ko, kalibsan ko. May noon nga, duha ka. Ako tagtimpura. Aron doon ako'y kuya ni pauli na ko. Kunya, inibalik na to, kuya punta. Mao na diha. Mur thrilling na. Makita ka na. Makita ni mo yung kuya ba? Makita sa kunya. Kuya ni mo nga. Katumuro sigirli mo to ilang ikibra. Maghinaot lang gubay. Nga dili tinuod ang tanan nga report nila ni Papa Andoy ug sa akong igagaw. Ako gyud mismo, Terso. Nakakita gid ko nga may kuyog si Aileen nga lalaki dito sa lungsod. Unya ra ba? Kani atong lungsod ini, doon na ra ba ni Lance? Duha ka buok. Basin og dito sila gikan. Kay ang imo uyab no, luya ra ba kay gaon? Haskang puang nga lakiha. Uy. Dito ko sa ilagay niya pa. Oh, Wa man siya. Ug matod siyang igagaw, misuroy ko no, kuyog siyang mga amiga. susiha dito eh. Susiha na, Terso. Mudo na ba siya laing ispekitik din sa ato? Buwagi na! Unsay isprekitik pa. Ay, isbiring hoy ko. Sa kabay, karoon pa mga kaana. Na. Laing uya ba? Pag, kuan ito, pag practice og istorya ay nga, kanang kinauboy ay. Kinauboy na. Anyahay lang nga. Pero may kang gisurik mo tang imong laing uyab. Bastila ni mo. Wa ka magbantay. Kay wa kay minaruno nga istorya. Buwagi na sa Aileen, ha? Buwagi na siya. Bueno, Terso, dili ko gusto nga buangon ka og dugay. Napatuhuon ta ka nga lab pataka bisag dili na. Unsay bot mong ipasabot, Aileen? Tinood ang tanang tabi nga imong nadawat. May lain kong uyab. Og siya na karon ang akong gihigugma. Busa, buwag na ta. Aileen. Ano man, Aileen? Sa may ako mga pagkuwang ni mo nga, imong manigibuhat na ako. Nanarbaho taon ko aron makatigong para sa atong ugma. Aw,
Di lang gyud tingali kitang alas usag-usa. Kay nakakita man kog lain. Mas labaw pa nimo busa. Buwag na ta ha. Buwag na ta Terso ha. Ha? Kung munguyab ang kukusab Alice, dili ko yung akong uyabon. Kay usa ka babae nga bayaran sa syudad. Sumagod. Di ba usa ka gigan ni ana? Gidako sa kumang barkada dito sa bar. Ang bar nga imong gitrabuan, ang among nasudlan. Ug ikaw ba gani ang table namo? Tungod pa lang kay na ako magtrabaho sa usa ka bar. Bati na gid ang imong pagtan-aw nako, ha? Natural nga hugaw ka. Ang namatay mong inahan, usa ka hostess. Ug mausab ka na karon ang imong gisudlan nga trabaho. Mga hugaw mo nga kalsing nga babae. Liwat ka sa imong inahan. Pwes, uyab ako. Aron ipamatuod ko nimo nga dili ko hugaw nga pagkababay. Uyab ako, kay ikaw ang tugyanan ko sa akong kaputli. Alice! Oh, nganong igo ramang kang nitutok nako. Kanak ikaw ang namugos nga magkauyab ta. Ug mahilabtan ta ka. Klaro na lang hugaw ka. Busa. Gikasubo ko Alice. Kinala ikasulti ko nimo, Terso. Mahal ta ka. Nahigugma ko nimo. Kung may trabaho man ko sa bar ka na tungod kay wa ko'y laing kasudlan. Pero silbidura ko sa maong bar. O guwa ko mo entertain og mga customer. Kanadadon ko sa gawas. Usman ko mahal ta ka. Og ikaw ang gusto ko nga tugyanan sa kong kaputli. Ikaw, Terso. Sa? Si Alice yung yun, no? Nakatasilingan na ito spikas lungsod, no? Sa Gero? Itong trabaho syudad? Oo, Parts. Pida. Unsa man ko eh. Wa man ko makasabot sa kong kugulingon. Hmm? Sukad lang nga, may pabati siya na ako og pong nga mahal kay ko niya. Nga? Di naman siya mawa sa kong unahuna. Ano ba? Samot nga, miingon siya nga, putli pa kuno siya. Ha? Og ako kuno ang gusto niyang tugyanan sa iyang kaputli. Unsa? Putli siya kagaral, porbida. Pedas atik, ano yun, unsa mo tawag ka. Padahig li kasi mong atik. Bayabon ni mo. O, manguyab yung kaniya, ha? Usa na kus mo katawa niyo, Parts. Katawa ti kadaan, be. Parts Mando. Maayo kay niya ka. Kutob na lang ko karong sunod semana. Mubiya na ko din sa bar. Mubalik na lang ko dito sa atong lungsod. May gamay naman kong natikong. Magtinda-tinda na lang ko sa amo. Ni ako kay... Di ka na mawa sa akong nahuna. Salamat kung mauna. Sige, inik-out ako din sa bar. Kuyog na sa gamay ng kwarto nga akong giabangan. At ito ka dito pagkatukon, okay ka? Oo. Apan sa dili pa, sukta sa kubi. Sige na. Nganong sugton man ta ka, nga wa pa man ka manguyab na ako. Oo, sige. Mao man kay gusto ni mga sugton ta ka. Bahalag wa ka manguyab. Sige na lang, gisugot ta ka. Love, bayat ta ka.
Bugs. Ikaw gihimo na nakatot ni anak. Lami anak. Sumoy. Kalami. Alibi, kininasan imong akong hagkanding. Asa ka? Padung ka sa uban. Agay kalami. Kalami Ka-cute, hindi. Girly ka relate ka ani. Girly. Ay. Ha? Birhen! Usa man iyang kamot kay muluagin yung bungkot. Klarohan na niya! Ay, naaray mo, Parsoy, kung di ka mo to. Ha? Basta, putli si Alice nga akong naangkon. Og ako niyang inos papa, nga magminyon ako. Bakaslan ko si Alice! Dili ko mo to nga ikaw ang naka-virgin niya. Sulti na lang na nimo, kaya nahigugma ka man niya. Ay, tinuod lagi taon pa. Virgin ba kayo si Alice nga ako nakuha? Naglisod mong gani ko? Paut mong gani ako, ah? Hilaw niya eh. Paut. Buwagi siya. Ha? Buwagi ha, Tirso. Uy, Buwagi ka ng Alice. Kung dili ka gusto nga, katawaan ka na sa mga silingan na to. Kaya namunit kag babae nga bayaran. Aron mahibaw ka niya na. Buwagi siya, Tirso. Buwagi! wag yun sila mutuo nga putli nga akong naangkon si Alice. Hugaw yun si Alice sa ilang pagtanaw. Ug matod nila, buang kuno ko nga nahigugma ni Alice. Aw, bahala sila oy. Kung buang man ko sa ilang pagtanaw, problema na kana nila. Basta kay pakaslan ko yun si Alice. Pakaslan ko siya. Bago magkasama ang kaagi ni Tirso, dinining tulumanon. What's the style? Pakaslan ko siya style. Kini mong sugilaron gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.